Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Oh, kaluoy ni Sabil. Okay, ikaw na po na akong isunod, Dr. Astana. May you rest in peace. Ayaw! Ayaw! Panuway, animalaga kung kamot kasakit. Kung Castillo, arestado ka! Hoy! Wah! Police. No, day police. Police patula. Tinuon nga inyo kung napo sila na pandili ko ninyo badagpan mo. Niluto siya sa hangin. Surprise! Kinig ang ini mo! Kinahanglang makaabot ko dayon ko sa karaang mansyon. Karon dayon. Nabutang sa kakuyaw sila si Padre Amaro. Maayo ka na ara si Doris dito nga ni Bantay kang Cheryl. Oh, nahanaw si Devon Nodip. Hain maka siya. Ginoo ko. Unsa man kani atong nasudlan, Padre Amaro? Mauna kinig atong kinabuhi. Ayaw ka balaka. Kinaghala nag-ampo alang nato. Simultaneously ang atong nga igsuog kaparian ang nihalad og linain nga misa alang nato. Sila si Dr. Astana ka. Kumusta naman ka sila? Mas maibag atos lang adtuon karon dayon. Mas mayo pa, Padre Amaro. Wa pa mahuman ang atong kumpati mga pare. Magkita gyapon kita sa tukmang panahon. Ari sa tani. Unsa man, sir? Andam ka na bang mamatay? Ha? Ayaw siya katubanga. Kundili kami. Ang talahurong eksorsista nga gikan pod sa Roma. Kuyog pa mga backup nga arsobispo ug ang pare nga si Benjamin. Padre Benjamin. Psst. Psst. Ug ganong nagsitsit ka. Pwede bang mamahay ko dito sa kumbinto kaya kung pangayoon na makamot si mong anak nga si Doris? Ginoo. Ayaw pa na sa iyang pag-demoralize ni mo, Padre Benjamin. Sakto si Excellency. Ayaw pa ka niya, Padre Benjamin. Dumdumi nga kuyog na to ang Diyos. Ang angay ka ninyo, kini. O ikaw, Sir Police, ang angay ni mo. Kini! Namungalag ka. Nawa ang mga tonto. Nitago, tingali. Kinadlok. Magduwa, tanin niyo og hide and seek. Aki sa Tony. Oh, Ginoo ko. Kadaghan sa mga patay nga nagpasa dinhi. Ang uban mga satanista ug adunay pipila ka mga pulis. Ang uban ka, kumusta na? Tabay! Oh, si attorney karon. Iway magitugan na ito, attorney. Ako ka lang.
Huwag ka kubihin. Luwas ka na, attorney. Palihog na kong sampit sa uban nga mga pulis. Aron makakuha og reinforcement. Og ambulan siya. Isabel! Isabel! Knock, knock! Who's there? Who's there too? Franco kasi, ang taong guwapo. Unsay sunod ang buhaton? Bariamaro. Magpaabot na hustong timing. Mga pari, doon ako i-share nga story. Siguro kung magamit niyo kini sa inyong wali. Paminaw ba yan mo, ha? Ang panganda. Mao kini ang title, mga pari. Relax and listen. Sugiranon kini sa duwa ka mga misyonero o mga teologo. Ang usa may sugon og lig-on kayo sa iyang pagpanudlo, samtang ang usa kalma o loyahon. Sa lapit sila nagsangyaw, naimutang ang usa ka kasa. Diin tuwa didto ang mga babaeng anda mo alagad, ingon nga pahungawan sa lawas nung katagbangan. Ang loyahon, wag yun mo adto atong napita, ni musulti na lang, mahitungod ni. Samtang ang isog, kuskanon nga misaway ni. One day, sa kadlaw niya na, nakahukom ang isog nga misyonero, nga iyang sulngon ang kasa aron iyang sangyawan o kasapan tungod sa maong kalawayan. Iyang giagni ang iyang mga kauban apan mibalibad kini. Butang nga wa makapaymuot sa isog nga misyonero. Tod man, dina ang rosaryuhan o ang Biblia, gisong niya ang kasa. Ang mga inday hilay sa mga mahait nga mga pulong iyang giwalihan o gibadlong. Iyang gisuod ang kasa. Apan sa kalit lang, nahinay ang may sugon o guskanon nga mga pulong sa maong misyonero sa diyang usa ka maanyag ka babae ang kaniyang nga biduol o gunya nahilom ang maong misyonero samtang natakop ang lawak din sila diha sa sud. Ang napay pakapin nga pamalandong abi na lang hagbong ko sa klase sa homiletics o ba ni Padre Ariel Dotosmi. Pamalandong. Dili tanang inisog madaog karawagan o dili tanang pagtalaw nagdaog kapildihan. Mao nga kon sa tentasyon ikaw gyud ang muhasong-hasong nan matintal gyud ang tao. Og unfortunately kana ang naitabo sa inyong kinabuhi. Kini na ang hustong panahon, Your Excellency. Ikaw ang magampo. Samtang kami ni Padre Benjamin, ang musablig kaniya sa exercise water o ni exercise salt. Okay. 1, 2, 3. Kini ang angay ni mo! Ni apap ka! Agay! In the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, I stand with the power of the Lord God Almighty, bind Satan and all his evil spirits, demonic forces, satanic powers, principalities, along with all kings and princes of terrors, from the air, water, fire, ground, netherworld, and evil forces of nature. I take authority over all demonic assignments and functions of destruction sent against me. And I expose all demonic forces as weakened, defeated enemies of Jesus Christ. I stand with the power of the Lord God Almighty to bind all enemies of Christ present together, all demonic entities, under the one and the highest authority. And I command the spirits into the abyss to never again return. Their assignments and influences are over. Sinuganan parang kini sa atong panagsanta. Mayo kinahanglan ng pag-ayo sa Cheryl. Ginoo ko. Maluwas ang untami kay kaning maong tanang kadaot. Napasaylo ko na sila si nanay ug tatay. Og nakadaot ako. Nga tungo sa katawahan ni Tatay Benjamin, nakasa siya. Apan bisan pa ni Ana. Mapasalamato na gihapon ko niya. Kabog daw sa hangin. Oh.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!